Lucas chapter 2 verse 22 up to 52. Gihalad si Jesus dito sa templo. Miabot ang panahon nga si Jose og si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sumala sa nasulat sa balaod ni sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios nga nagingon, "Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon mopanaw nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel." Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata, "Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinguha, tinaguang hinahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing." May usab ka propeta nga babae nga ginganlag Ana nga anak ni Panuel sa bahay ni Aser. Tigulang na siya, 7 ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya, nabalo siya hangtod nga 84 na ang iyang edad. Wala gayud siya mobiya sa templo adlaw og gabii. Nagsimba siya sa Dios, nagpuasa og nagampo. Niadtong gayong taknaa miadto siya og nagpasalamat sa Dios og nagampo og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Ang pagpauli ngadto sa Nazaret. Okay, verse 19. Sa natuman na ni Jose og ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, may pauli sila sa Galilee ngadto sa lungsod sa Nazaret nga ilang gipuy-an ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kaalam ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang bata nga si Jesus dito sa templo, verse 41. Matag tuig ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 na katuig, si Jesus nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin dito sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon.
Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente og mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, nakita nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka kaayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila og kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman o gikahimutan siya sa Diyos o sa mga tao. Thank you so much, Father God, sa mga manindot nga pulong. And